Gikumpiska sa mga otoridad ang gibana-banang 36.7 million ka pesos nga smuggled nga sigarilyo sa Daston Drive, Kasanyangan, Zamboanga City kagahapon, Enero 25. Nadiskubrihan kini sa mga otoridad dihang nagpahigayon og follow-up operation sa nahitabong shooting incident niadtong Lunes sa gabii nga gikaangol sa upat, apil na ang duha ka mga bata. Dinhi na giporma ang operasyon sa mga otoridad. Kauban ang Bureau of Customs, Philippine Center on Transnational Crime Western Mindanao, PDEA, Zamboanga City PNP, CIDG ug CSU nga gipanguluhan ni Police Colonel Alexander Lorenzo ang OIC sa Zamboanga City PNP. Sulod sa warehouse ang 1,038 master cases kun mga kahon sa klase-klaseng smuggled nga sigarilyo nga gibana-bana ang mukantidad sa 36.3 million pesos. Samtang laing 60 master cases sa smuggled nga sigarilyo sab ang nadiskubre sa mga otoridad nga gisakay sa usa ka closed van truck nga mokantidad og 400,000 pesos. Walay nasayod kinsay tag-iya sa mga smuggled nga sigarilyo ug sa warehouse kay dihang gihimo ang operasyon walay bisan usa ka tawo ang anaa sa lugar. Sa karon, padayon ang investigasyon sa mga otoridad aron mailhan kung si kinsa ang tag-iya sa maong warehouse ug sa mga kontrabando. Na-turnover na sa Bureau of Customs sa mga nakumpiskang mga smuggled nga sigarilyo, lakip na ang truck alang sa tukmang disposisyon. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe!